Hello, good day to the dear parents of Accountancy, Business, and Management. Also to my students, I hope that you are safe right now. Welcome to the Parents Orientation for school year 2021 to 2022. To start, let me present first our agenda. Number one, we have the school policy guidelines on learning delivery modality for school year 2021 to 2022. Number two, we have the school calendar of activities. Number three, DO 31 series of 2020 or the interim guidelines on assessment and grading. Number four, we'll be discussing about advocacy on COVID-19 prevention and vaccination. Number five, we have the guidance services. Six, we have the responsible parenthood. Seven, we have the SPTA concerns and the other matters. To start, let us have the school learning delivery modality for the school year 2021 to 2022. This is the school policy guidelines on school LDM. So pursuant to RA 11480, that is an act amending section 3 of RA number 7797, that is the act of lengthening the school calendar from 200 class days to not more than 220 class days. So Rodrigo Duterte has approved September 13, 2021 as the opening date of the school year 2021 to 2022 and shall end on June 24 to 2022. The conduct of face-to-face classes, whether be it in partial or full scale, will not be allowed unless permitted by the Office of the President. So, the Hinatuan National Comprehensive High School will offer or adopt the modular distance learning in print or the MDL in print, same as last year. So, utruhon nako, balik ko nako alang sa mga ginikanan nga ang pag face-to-face classes karon wala pagitugot sa atong mahal nga presidente, be it in partial lang siya or full scale. So, unless makadungog na ta sa balita or kami na anay mga mandato, order nga pwede na mag face-to-face classes, mao pa na siya ang higayon nga ang atong mga bata or mga estudyante pwede na magklase sulod sa mga tulunghaan. Ang printed learning materials like ang SLM nga ginatawag or the self-learning modules, the portfolio predicated exemplars, mao to siya ang PPE, ang learning activity sheets or the LAS, mao na siya ang usually nga inyong ginakuha sa eskwelahan ug ang diagnostic test shall be provided to all learners in 1-to-1 ratio, meaning dili na parehas sa katong una nga school year nga naatay mga grupo-grupo ug magbayluhan ang mga bata sa self-learning modules or sa mga classes. Karon tag-isa jud ang mga bata. Pero bisag tag-isa-isa ang mga bata, dili sila allowed, wala sila gitugutan nga mosulat sa ilang mga answers didto sa atong modules. So ang atong mga bata or the learners shall be provided with time frame or gitagaan silag oras para mahuman, para trabahoon ang mga assigned tasks ang gihatag sa ilahang nga mga buluhaton as stipulated in the weekly home learning plan or katong naa didto sulod sa weekly home learning plan nga mahi-appeal didto sa mga learning activity sheets sa learning kit sa mga bata. So, naatay timely monitoring of learner progress. So manang timely learning monitoring of learner progress naatay from time to time ang atong mga bata kinahanglan i-monitor ang ilaha proseso sa pag-answer sa module ug ang ilaha progress, ang dagan sa ilahang pagtulungha karon ug kani siya mahitabo ang monitoring pinaagi sa text message kanang mag-text ang maestra na ay mutawag, na ay audio video calls pinaagi sa Messenger or sa Facebook ug ang aktual nga pagbisita sa maestra sa inyong mga balay. Ug kani mahitabo
ang aktual nga pagbisita sa maestra sa inyong mga balay pinaagi sa pagpangayo og permission gikan sa atong IATF og ang mga teachers may magsulob og sakto nga face shield o face mask pag adto sa inyong mga balay. So unsa may mga role sa atong mga ginikanan karon sa kani nga sitwasyon sa pagtulungha sa inyong mga anak. So number one nato nga role as parents is to provide the learner with instructional support na kita para ihatag sa atong mga bata ang suporta sa instruction, no? Instructional support sa paghatag sa ilaha og suporta nga mamahimong magmalampuson ang pag-answer nila sa ilahang mga modules. Ensure that modules are picked up from the classrooms. Sa karon nga higayon dili pa wala pagitugutan sa atong IATF sa atong lokal nga panggamhanan nga ang mga bata ang mukuha sa ilahang mga modules kun dili ang mga ginikanan lamang ang guardians ang mukuha og mga modules sa classroom nila. Okay? Og naa pud tay mga drop off areas para sa katong mga bata nga nagpuyo sa mga bukid-bukid or sa uban nga mga barangay sa hinatuan. So ang atong mga drop-off areas mao ang Barangay San Juan, Barangay Pukto, Barangay Harip, Barangay Maligaya ug Sitio Capi. So kung kamo kasikbit ani nga mga barangaya, pwede lamang nga dito na lamang kuhaon ang mga modules sa inyong mga anak. Pero sa September 13 wala pa kitay drop-off nga nahitabo or mahitabo kay tungod ang mga teachers na nahi-assign pa sa reproduction. Next, you see to it that the learner is engaging himself or herself productively and seriously with the learning materials. So kamo isip mga ginikan nga naa sa balay, wala man jud ang mga bata sa classroom, kami magmonitor lamang pinaagi sa pagtawag, pag-text o pag-video call sa ilaha ug unsa pa diha nga mga platforms kamo man ang makakita sa learners dinha sa inyoha mga balay. Kita nga mga ginikanan paninguhaon nato nga tan-awan nato ang mga bata nga sila participar sila jud ang nihimo sa ilaha sa pag-answer sa ilahang mga modules ug seryoso sila sa pag-answer sa mga learning materials nga gihatag sa ilaha. Ikaw pud nga ginikanan i-check nimo if ang bata is doing or performing, nagbuhat ba siya sa mga learning activities sa mga buluhaton nga naa sa module with respect to na naay pagbantay sa completeness, kompleto ba kini, quality, di kalidad ba kini nga mga answers, sakto ba kini nga mga answers, and timeliness dapat makasulod kita sa kung unsa ang schedule sa pag-submit ani nga mga modules. Then, ikaw nga ginikanan i-ensure nimo ang timely submission of any material required of from the learner. So, ikaw nga ginikanan kinahanglan pud nato tan-awon kailangan pud nato siguraduon nga ang tanan mga material, tanan nga mga materyales nga giobliga sa bata, gi-require sa bata nga para i-submit dapat siya matunong sa panahon o oras nga ting submit. Then, kita pod nga ginikanan, mauni siya ang atong giya para sa printed modular distance learning. Mauni siya ang algorithm. So ang una diha sa blue nga naay oblong, naay star din ha. Sa distribution phase, ang kani siya mag-download og mga learning materials ang mga maestra gikan sa learning portal. Then pagkatapos ni ana mag-reproduce, mag-print og mga materials, mga modules. Pagkahuman sa reproduction, ang parents or ang mga ginikanan or guardians maoy mokuha sa learning materials gikan sa mga advisors. Or kung kamo naa dito sa ubang barangay, mauna ang distribution and reproduction team will deliver the learning materials sa mga modules dito sa mga assigned barangays. Okay? After ana, self-directed learning phase na. Ang learners or ang mga bata i-accomplish
humanon ang ilahang mga learning materials based on the budgeted time. Guided sila, kinaa sila mga weekly home learning plan, kinahanglan nila i-follow or maoy suggestion nga ila subayon sa pag answer nila sa modules. After ni Ana, i-monitor ang self-directed phase, then retrieval na dayon. Sa retrieval, ang mga ginikanan or guardians maoy mag-submit sa mga learning materials or sa mga modules and portfolio sa mga advisor or sa iyaha advisor sa bata. Or ang D&R, ang distribution and retrieval team will retrieve the learning materials and portfolio and distribute such learning materials for the succeeding week. Mao ni siya permi ang mahitabo. Pag submit ninyo sa module, pag submit na ana po'y ihatag ang maestra nga lahi nga module, good for 2 weeks. Next ana, teachers check the output placed in the portfolio. So mag-check na si teacher sa mga portfolio. After sa checking, assessment phase. Naabay improvement ang score sa mga bata from pre-test to post-test. If naa, tagaan na sila bagong nga modules or mo-proceed sila sa new competency, then if wala, teachers will provide supplementary learning materials na anay mga interventions and then kung pagbalik, pag-check ni teacher na anay improvement, so next module, pero kung wala paghihapon another na pod nga supplementary materials until mapasar sa bata na improvement sa bata in terms of the score sa kana nga competency. Mao pa na siya maka dawat og another na pod nga module or mo go up to another competency. Next is ang pamamaraan sa pagkuha ng learning materials. Sa pagkuha ng learning materials, sundin ang schedule ng advisor sa pagkuha ng learning kit. Ang mga magulang o tagapag-alaga lamang ang pupunta sa paaralan. Sundin ang mga safety protocol. Una, dapat ay nakasuot ng face mask. Pangalawa, magpa-check ng temperatura sa guardhouse at maghugas ng kamay sa wash area. Pangatlo, sundin ang mga floor markers para sa social distancing. At pang-apat, lumagda sa log sheet bago kukunin ang mga learning materials. Mga materials na matatanggap para sa printed learning delivery. Ano-ano ba ito? So, para sa senior high school, para sa ABM, merong siyam na learning materials para sa unang linggo at siyam na learning materials para sa ikalawang linggo. Merong weekly home learning plan, diagnostic test para sa mga asignatura. Inuulit ko, itong nasa screen ninyo ay 8 lamang, pero for ABM, we have 9 subjects, kaya siyam din ang makukuha nilang mga learning materials or modules. Pagkatapos nito, itong weekly home learning plan, ito ang magsisilbing gabay para sa mga gawain sa bawat araw sa loob ng isang linggo. Sa kaso ng senior high school, sa loob ng 2 linggo. Gamitin ang mga learning materials ayon sa nakasaad sa schedule sa weekly home learning plan at makipag-ugnayan sa mga guro para sa mga katanungan at karagdagang panuto para sa pagsasagawa ng mga gawain sa pamamagitan ng SMS chat, yung text, yung chat messaging through messenger, or tawagan yung guro. Para sa kaalaman ng ating mga parents or guardians, ang numero ko po, my number is 0912-450-6862. Inuulit ko po, my number is 0912-450-6862. Pag sumite ng mga natapos na gawain at learning materials, una ibalik sa advisor ang mga sumusunod. Kung siyam yung naibigay sa inyong learning materials para sa unang linggo, siyam din ang balik dapat ng bata or ng parent. Siyam na materials para sa ikalawang linggo, mga sagot at output, siguraduhin lamang na nakalagay ang pangalan sa inyong mga estudyante kasi hindi po kami si Madam Auring na kailangan pa naming itanong or kailangan pa naming huhulaan kung kaninong papel ang aming i-check. Nasagot ang diagnostic test,
ibalik or isumiti din ito sa nakatakdang araw, which is the second distribution on September 27. So karagdagang paalala. Mga paalaala na dapat sundin bago pumasok sa gate, magsuot ng face mask, dumaan sa thermal scanning, maghugas ng inyong mga kamay sa wash area o mag-disinfect gamit ang alcohol, mag-fill up sa log sheet, at saka mga paalala habang nasa loob ng paaralan, huwag tanggalin po ang face mask, panatilihin ang kalinisan, katahimikan at kaayusan habang nasa loob tayo ng paaralan at tumapak lamang sa mga itinatalagang mga linya o marker sa sahig habang nakapila. Ipinagbabawal po habang nasa loob ng paaralan ang pagdura ng kung saan-saan, pagtitipon ng sa iisang lugar, pakikipagkamay, paninigarilyo o vaping. So the school year shall formally start on September 13 and end on June 24, 2022. This school year shall consist of 209 school days inclusive of the following. Apil ang Saturday, the 5-day mid-year break, then eto na po yung ating school calendar of activities. For August 2021, for August 3, start of Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela yon. Then noong August 13, then nag-start yung ating enrollment. For September 2021, we'll be having 16 school days. For September 10, that is the launching of World's Teachers Day. For September 13, that's already the end of enrollment. But because it's the first day of classes, supposedly, the opening of classes or start of academic quarter 1, but it so happened that there was a huge coming of enrollment for the first week of the opening of classes. Thus, the Department of Education tried to lengthen or tried to somehow move the end of enrollment to September 30. So instead of September 13 as end of the enrollment, we have September 30 as end of enrollment. For September 27, that's the second distribution of the learning materials and the first submission. Then on September 30 will be the end of Brigada Eskwela. For October 2021, we'll be having 26 school days. October 5 will be the culmination of World Teachers Day. For October 4 to 17, the SSG elections. So to those students, kung naamoy mga anak nga who wanted to have a position in the SSG, so better chat me privately so that I can guide you with the different steps to follow in filing a candidacy. For the start of career guidance orientation, that will be for grade 9, 10, 11, and 12. So that includes my students. So the guidance office will be giving us further instructions about this. For October 11, but probably the start of career guidance orientation will be in October, somewhere in October. For October 11, that should be the third distribution of learning materials and the second submission. Okay? For October 25, that should be the third submission and the fourth distribution of learning materials. For November 2021, we'll be having 23 school days. November 12 will be the end of the academic quarter 1. For November 13 will be the start of academic quarter 2 and the first distribution of LMs or learning materials or modules for quarter 2, as well as the last submission for the first quarter. For November 27, that is araw ng pagbasa, and then for November 29, that is the parent-teacher conference with the distribution, of course, of the report cards of learners, as well as the second distribution of the learning materials for quarter 2 and the first submission of their answered modules. For December 2021, we'll be having 15 school days. December 13 will be the third distribution of learning materials for quarter 2 and the second submission. For December 20 will be the start of our Christmas break. For January 2022, we will be having 24 school days. January 3 will be the resumption of classes. January 10 will be the fourth distribution of learning materials for quarter 2 and the third submission. For January 28 will be the end of academic quarter 2, the end of first semester, the retrieval of week 7 and 8 outputs.
Then for January 31 to February 25 will be the mid-year break for the students, but of course for us teachers will not be having any break. For February 2022, the school days, number of school days is 21. For February 7, that should be the start of academic quarter 1 for the second semester. That's the start of the second semester for the senior high school, the first distribution of the learning materials or the modules for quarter 1 second semester, or the quarter 3 for junior high school. February 21 will be the parent teacher conference or the distribution of the report card, as well as the second distribution of the learning materials or modules for quarter 3, or the first quarter of the second semester. For March 2022, we'll be having 27 school days. March 7 will be the third distribution of LMS for quarter 3, the second submission, and then March 21 will be the fourth distribution of the learning modules for quarter 3 and the third submission. For April 2022, we'll be having 22 school days. April 8 will be the end of quarter 3 or quarter 1 for the second semester. April 11 will be the start of the last quarter for the second semester, and the first distribution of learning materials, learning modules for quarter 4 or quarter 2 of the second semester. For April 25, this will serve as the parent teacher conference and the distribution of the report card. And April 25 will be the second distribution of learning modules for quarter 4 and the first submission. For May 2022, we'll be having 14 school days, May 2 to 6. And then May 10 to 13 will be the national election related activities, preparation for elections, since the school will be used as one of the election area, no? Doon mangyayari yung election. So gagamit yung mga classrooms. That's why we'll be having election related activities or preparations. For May 9, that's already the national elections. And then May 23 will be the third distribution of the learning modules for quarter 4 and the second submission. For June 2022, we'll be having 21 school days. June 6 will be the fourth distribution of learning modules and the third submission. June 24 will be the retrieval of week 7 and 8 outputs. And June 27 to July 2 will be the end of school year rights. So by then, I'm expecting that I will be having 29 graduates, that all of my students will be graduating. So dear parents, please do help me. Tabangi ko ninyo ang inyo mga bata makagraduate for this school year. Kay last school year, wala ko'y bagsak in my section. So I'm really hoping and praying na wala pod gihapon ko'y mga kakulian, ang mga bata ninyo walay kakulian, pinag-agi sa inyong mga suporta. O karon pa lang magpasalamat na ako para sa mga suporta ninyo nga maihatag ninyo sa atong mga bata. So next is the assessment and grading in light of the BLCP. This is very important. This is according to the DepEd Order number 31 series of 2020, and this is very important for you to know how are we going to assess and grade your learners, your students, our students in this time of pandemic. So I will just explain lang na ko unsa ang mga assessments, klase sa assessment nga ma-undergo sa bata ug pasabtan pod ninyo, no? Unsaon man namo pag-process kani nga mga assessments. So ang kaning formative assessment mao ni siya ang sa module na ana siya activity 1, 2 and 3. After anang activity 1, 2 and 3 naa siya post-test dito, or naa siya formative assessment after, no? That's the formative assessment. Ang katong activities 1, 2, and 3, formative assessment paghihapon na siya. It's a process that involves teachers using evidence about what learners know and can do to inform and improve their teaching. The scores are recorded but they are not graded. Gi-record na siya sa teacher pero wala siya gigaduhan. Ngano man, ma'am, kasayang sa effort. Dili siya sayang because kani siya ang maka-guide sa maestra unsa ang kinahanglan sa bata. Magkinahanglan ba ang bata og remediation, i-reinforce lang kay naa na siya kahibalo, or enrichment.
Okay? Then after sa atong formative assessment na apod tay gitawag nga summative assessment. A summative assessment is a kind of assessment that is usually administered toward the end of the learning period to measure the extent to which the learners have mastered the essential learning competencies, the results of which are recorded and used to report the learner's achievement. So ang kaning summative assessment recorded o ginagraduhan sa maestra. Kano sa man ni siya, ma'am? So ang atong summative assessment sa senior high school, every 2 weeks na ay mga maestra na ay mga subjects nga naghahatag og summative assessment. Ug naa dyoy one major summative assessment which is 25 items, no? So kani siya kinahanglan ang bata magseryoso pag-answer, honest lang tano in answering summative and formative assessment. Although ang formative assessment nato dili siya graded, recorded siya pero dili graded, pero kinahanglan honest ang bata sa pag-answer kay para matagaan og intervention sa maestra, para matagaan og sakto nga tubag, no, kung unsa may progress sa bata. Ang summative assessment din hinanamo mahibal-an kung um, ang grado maapektahan na ang grado diri sa bata tungod kay graded naman ni siya, no, ang summative assessment. Manang ayaw jud mo taon kalimot nga pagpahimangno sa mga bata nga tanan nilang mga activities nga naa sa modules ansiran kay mao man ni ang makatabang sa ilaha para ang summative assessment nila taas ang ilaha mga kuha. Then ang assessment tasks allows teachers to show what they know that are able to do in diverse ways. They may create or innovate products or do performance-based tasks, including skill demonstration on the part of the students. No, then the assessment and feedback should be a shared responsibility among teachers, learners, and their families, you parents, or the guardians. The assessment and grading should have a positive impact on the learning. So ang assessment and feedback kinahanglan jud ni shared responsibility, dili lang sa amo, dili lang sa mga bata, kundi kamupod nga mga ginikanan, kamupod nga naa dinhas balay nga nagmatuto, nagbantay, naggiyas sa mga bata. Parents and guardians roles and responsibilities. Sa may ato mga roles as ginikanan. Una, communicating with the teacher. Kita mo komunikar kita sa mga maestra to give updates. I-update nato bahin sa child situation or sa sitwasyon sa atong mga anak in terms of the progress and challenges they encountered. Kung naa siya kalisdan or nakita nimong hala maayo lagi ang ako bata diri nga topic or diri nga competency or naglisod ako anak, so kinahanglan i-communicate na nato sa teacher. Ikaduha, guiding our children in accomplishing the assessment tasks or monitoring tools designed by their teacher. So make sure nga kamo isip mga ginikanan kay naaman lagi sa balay ato mga anak, kami naga-monitor man lamang pinaagi sa pagtawag, sa pag-chat ug pag-text sa inyong mga anak ug uban pa din ang mga platforms usahay makabisita mi pero dili man adlaw-adlaw kamo man jud ang naa diha sa inyong mga balay. I-guide pud nato ang mga bata para mahuman nila ang assessment task kay usahay lagi na po'y mga ginikanan dili lang pod ni sa pera lang ni sa mga maayo nga usahay dili na nato tan-aw ng ato mga anak, dili nato pangutan-on kung asa na sila sa ilahang mga modules ug karon tana mamahimo nga himuon nato ang atong best para sa atong mga anak. Then for the grading and promotion, there's a minimum of 4 written works and 4 performance tasks within the quarter. This is just a minimum, so pwede pa siya mo daghan. Then for senior high school, for the grading and promotion, for core subjects, ang PE, ang understanding, culture, society, and politics, ang Intro to Philosophy, and ang Contemporary Philippine Arts, ang iyaha grading component, assessment component, written works 40% and performance tasks 60%. For the applied subjects and specialized, ang atong mga applied subject just like English for academic purposes, ang entrepreneurship, and then ang ilahang business finance, fundamentals of ABM2,
they will be having 40% for written works and for performance tasks 60%. So I am handling research subject sa ABM sa ako mga estudyante. So ang research lahi pud siya nga assessment component. For written works, um that will be given 50% and performance tasks 50%. So, dili na ako itouch ang TVL kay academic track man ng ABM. So, the same, the transmutation table, which is Appendix B and DO number 8 series of 2015, shall be still be used in this grading system, and this transmuted grade is already in our system naman. So next, we have the advocacy on COVID-19 prevention and vaccination. Of course, sa mga madungog nato sa balita, there are so many fake news, no, nga nag-circulate karon that dili magpa-vaccine, mahadlok magpa-vaccine because mahadlok mo ma-zombie. Kaloy sa Dios, just this month, I had my vaccination and wala pa man ko na zombie, no, and I feel perfectly well after the vaccination. So, dali pabakuna na ta. So, everybody. So, look at this picture. Mauni ang kaagi ng bakuna. This, naay duha ka mga bata. The first one, kanang naa sa left nato, tanawa ninyo unsay nawong sa bata, unsay naa sa bata, ug i-compare ninyo diri sa pikas nga side sa picture nga bata. Unsa ang nakuha sa bata nga naa sa tuo nga wala nakuha sa bata nga naa sa wala? Unsa kaha sa pagtan-aw ninyo sa picture? Okay? Katong nahimo nga bakuna sa tuig 1790, batok sa smallpox ang pandemya nga mipatay sa halos 1 ka bilyon ka tawo, naay pag-ubos sa kaso tungod kay nabakunahan ang mga katawhan. Atong tuig 1980 ang smallpox opisyal na nawala sa kalibutan. From 1790, 1980 na siya na wala. Miabot og 200 ka tuig mao pa nawala ang smallpox tungod sa pagdumili. Dili gusto sa katawhan nga mabakunahan ang ilang kahadlok parihara sa kahadlok sa atong gibati karon. Ang mga rason sa makahadlok, dili mo tuo nga epektibo ug dili mamati sa mga eksperto sama sa mga scientists, sa mga doctors, no? Pero ang mga kaso sa measles or tipdas sa atoa, polio, mumps, ang diphtheria, tanan minubos tungod sa bakuna. Ni gamay miubos ang mga kaso tungod sa bakuna. Kung unsa ka epektibo kining mga bakuna nga gihatag, usab ka epektibo kining bakuna sa COVID-19. So unsaon pag-epekto sa bakuna? Ang COVID-19 usa ka sakit tungod sa coronavirus. Ang coronavirus usa ka antigen nga murag mga toxins nga mosulod sa ato lawas ug ang ato lawas mohimo dayon og immune response para mo kontra niini nga mga antigen. Ang mahimo nga immune response mao ang gitawag nga antibodies nga ala murag Superman nga maoy makig-away sa virus. Kung maghatag og bakuna, palihog sa ako ng charger lang, mohatag kini og dili aktibo nga parte sa virus o antigen na dili makamatay para sa ato lawas, makahimo na dayon og antibodies para proteksyon. Importante kaayo kini tungod kay kung maigo man og galing kita sa aktual nga COVID-19, nakaandam na kita sa ato mga antibodies ug lawas na kita sa makamatay na epekto sa COVID-19. So dili na ingana kadako ang mahimo nga aktual nga pagkuan sa ato sa COVID-19, no? Pero para maluwas gayud kita sa COVID-19, kinahanglan nato nga mabakunahan ang 70% sa mga tawhan para makabot nato ang panon sa kalig-on batok sa sakit or ang gitawag nga herd immunity. Naiuban sa komunidad nga dili pwede bakunahan. Parehas sa mga kabataan, ang may mga allergic reaction sa uban bakuna, ug naapay uban, no, nga mga dili pwede mabakunahan tungod kay naay mga komplikasyon. Kung ang kadaghanan sa ato mabakunahan, dili na kaayo makatakod ang COVID-19 sa usa ka tawo ngadto sa uban. Sa kakaron limitado ang kapasidad sa ato healthcare system kung wala na tay mabutangan nga hospital beds,
tungod sa kadaghan sa naapektuhan og kulang na doktor or nurse kay natakdan na, posible nga dili na maatiman o posible nga maoy hinungdan sa kamatayon sa ato pasyente. So, naakaroon sa inyong mga screens ang not immunized but still healthy, and then immunized and healthy, not immunized, sick, and contagious, no? So tanawan ninyo, no one is immunized. For example, contagious disease spreads through the population. So daghan, no, pila na lang ang kanang red diri sa left side, mauna duha lang tana ang kuan, um naay ko ano naay COVID, and then all of them, no one is immunized. So ang nahitabo pag diri nga side unsay nahitabo, no, see, then naay tulo ka benepisyo ang bakuna. Malikayan ang pagkanat sa virus pag magbabakuna, pag naay tulo ka benepisyo ang bakuna, no, malikayan ang pagkanat sa virus, ikaduha paglikay sa simptomas o paglikay sa grabe nga simptomas nga posible mo resulta sa kamatayon. So bisan unsa nga klase sa bakuna ang ihatag sa atua, mauna ang pinakamaayo nga bakuna tungod kay kini maghatag dayon og proteksyon sa ato lawas. Dili na ta mamili ay dili mi anak kay China na gusto namo gikan sa US, gusto namo gikan sa Russia. Parehas ra na sila, no? So mga pangutana, una, posible ba nga makakuha gihapon og COVID-19 virus bisag pa human na nabakunahan? Posible gihapon, pero pinaagi sa pagpabakuna ikaw adunay dugang nga proteksyon panlaban sa COVID-19 virus ug dili na magrabihan sa sakit. Ikaduhang pangutana, posible ba makakuha og COVID-19 virus tungod sa bakuna? Dili. Ikatulong pangutana, makapatay ba ang COVID-19 bakuna? Ang tubag, dili, kung naaman namatay tungod kini sa lain nga mga sakit nga iyang gibati. Ikaupat, dapat ba kita mahadlok sa side effects? Dili, kay kini na ay mga tambal og minimal kini og mawala ra. Ikalima, mahimo ba og zombie if magpabakuna? Dili jud kita mahimo nga zombie kung kita magpabakuna. Ikaunom, mamatay ba after 2 years? Dili. Makabaog ba? Dili, kung kana ang inyong mga kahadlok. Unsa man ang delikado o dili safe? Ang bakak na mga balita. Ang pagkanat sa dili tinuod nga mga balita makadaot man na. Responsibilidad nato ang pagpaundang niini. Ang di tinuod nga istorya mao ang mga balita nga dili gikan sa DOH or sa Department of Health or WHO, World Health Organization, ug sa uban pa nga mga medical nga mga personalidad or pasilidad. Pahinumdum sa bakuna. Ang pagpabakuna usa lamang sa daghan nga pamaagi para kita maprotektahan mura pud ni sa COVID-19. Diin magkat-on kita sa mga pamaagi para malikayan ang virus pareho sa pagsukbot og face mask, nga ang face mask taman ra diri, dapat diri man jud. Paghugas sa kamot from time to time, social distancing, pero pag magchismis wala na social distancing, isolation, kung ikaw na ay gibati, isolate dayon imong kaugalingon, contact tracing og sa pagpabakuna. Know your vaccine. So naa dinha ang mga vaccines, pila ka percent ang ilahang VS symptomatic COVID-19 versus the severe disease and hospitalization versus death and versus virus of concerns. So mauna siya. So pare-parehas pang halos, no? So bawal bakunahan. Ang 18 anyos pa ubos, na allergy human sa first dose sa COVID-19 bakuna, ug na allergy sa uban pa nga mga bakuna. Ang mga tawo nga naay high blood, diabetes, asthma ug uban pa gitugutan og magpabakuna na kay sila ang may mas taas nga tsansa nga mapatay sa COVID-19. So tara na, pabakuna na ta. Alang sa dugang impormasyon, duol lang sa atong Rural Health Unit hintuan og palista na aron sa COVID-19 kita makalikay og maproteksyonan. Daghang salamat. So, our next is the HNCHS Guidance Service. This is actually from our guidance advocate, Ma'am Melanie R. Dragas. So for the services offered during pandemic by our guidance services for school year 2021 to 2022, we have individual inventory or record keeping. This is the filling up of students' personal data and behavioral checklist, and keeping records of students with utmost confidentiality.
For the information, we have to update students of entrance exams and scholarships from other colleges and universities. Then we should update them for new guidance information. Also, the guidance office will be having testing, conducting STE screening and facilitate tests from the national, conducts online coaching through the FB page HNCH's guidance online, and then consultation that will cater parents and teachers consultation. So prevention and wellness plans and facilitates trainings for teachers, parents, and students related to wellness and other related activities or issues. Then refer students with psychological concerns or issues beyond guidance advocates' capacity to right persons in authority to conduct counseling. Then placement, they help in the proper placement of students with regard to their choice of course or strand and assists in filing placement exams. Then they do also follow up to students with academic and behavioral concerns referred by teachers. So for the school dress code, proper attire to wear when inside the school for the following transactions. So this is for the parents who always come to school to get the modules, no? Ang katong mga moadto sa eskwelahan kay mukuha og module mao ni ang sakto nga pagpamisti, no, for parents and students. If you are to attend meetings like HRGPTA, General Assembly meetings, or to get modules, or magkuha mog form sa office, or to confer with teachers, mag-follow up mo, mag-enroll, and even others, pantawid matters, unsa may ato mga sakto nga mga suoton, no, sa pikas na improper attire, proper attire sa pikas. Ayaw pag sando-sando, pag short-short, mag-anhi, no, sexy rapud kaayo, bold rapud kaayo nagchinelas. Dapat medyo formal kitang mo anhi sa eskwelahan. Mahimong mag-t-shirt, mag-pants, no, magsapatos kung pwede, kanang mga formal nga mga sinina kay tungod na aman kita sa sulod sa eskwelahan. Be guided on this. So for online follow-up or coaching counseling, you may message the FB Messenger, which is on your screen, HNCHS Guidance Online, or text or call 0921-352-1440. Again, you may contact, text, or call the number in your screen, which is 0921-352-1440. Let's go now to the SPTA concerns. So for the financial report for school year 2020 to 2021, we have the total donation of 60,780, 20 pesos per month per student. Then the expenses is just 8,600. Purchase of printer, ink, and toner is 52,180. For SSG office construction, the purpose counterpart for the printing of learning materials, amounting to 20 per month, 20 pesos, then the monthly collection during distribution of learning materials. So we'll be having the election of HRPTA officers after this orientation. Then for the other matters, we'll be having the submission of HRPTA officers for school year 2021 to 2022 on September 27. So, the nomination will be opened in the messenger. So, I have already received some nominations, and then I will proceed with the voting already through messenger poll. Thank you so much to those who have nominated already. So for our other concerns, this is my own concern. To those who have not yet submitted their MELSF and their report card, the deadline is on September 20. Thank you so much. I hope that nakasabot mo mga parents and ginikanan. Again, magpasalamat na daan ko sa mga suporta nga inyong ihatag sa atong mga bata. Maghinaot ako nga kamo matabang sa ako para ang mga bata nato magmalampuson sa karon nga school year, no, 2021 to 2022. To my dear parents, thank you so much for this time, for allowing me
to have this orientation via online platforms, via Google Meet, and to those who are in Facebook Live, thank you so much for watching us, for watching me. So again, stay safe, everyone, and I will see you for the submission and the distribution of the learning modules of our students. So kudos, parents, and I do welcome you for this school year 2021 to 2022. Godspeed, everyone.